bukil. Ano to namin? Ay, hindi. Wala di akong cellphone. Ito dito, no? Gutom dia mo baby sa'yo. Gutom dia mo baby sa'yo. Gutom di ay among baby. Wala, uy. Kantay bata. Mama? Ay, natagak na. Natagak naman, oy. Natagak naman ni oy. Ikaw mo, uli ako. Hantod pa ko niya aling alas 11. Wala problema. Tubig lang kalaban. Gutom rin, Okay kumain lang ng tubig sa lawas. Tubig sa gripo. Hindi lang maligo. Ako okay na siya. Ay ko adi sa tamo ka na sulit kaya dako. Pila ito matimbang first time. 80 plus karon kay nana ka sa Tako ka na siya. Wala ko na siya liog. Alam mo yung mga corn beef? Alam mo yan ang corn beef? Ate, Nga tamo kaya na siya. Silo tanawon ba? Dingin ko na siya. kayo lagi lagi barang. Ano rin ko ba? Di parang sa Sekarang anak berarti ganun pinahutang. Inana gyud ang una na kong tanaw sa iya ha. Sa motor ako mana na may dili pero makakit. Kani sa Amo na siya sa ay ka. Kani pala Mga naging bulan na. Kinala matando na siya ang tando hindi sa tuwa. Ayun, tangkan. Ayaw. Nawa na, nabusog na. Nabusog na. Tangi ka magkapot ka sa ito. Atong mundo. Nalada o. May mga tagtubig.
Mag-inom tubig, matulog ta. Na. Kasi kay ko ano na kung trapuo, kung ano kung mumu. Iya, tididig, tididig, dig, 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 dig. Iya, tididig, dig, dig. Iya, tididig. Gamay. Ano eh? Ulit sa. Awit. Kite. Ha? Mayang tasay. Ah. Nga sa ditaan. Aram. Wala man si Daddy. Wala pa man si Daddy. Silot pa ba? Silot. Iya. Dalam. Tindog, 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 tindog. Tindog. Nas Daddy, nas Daddy. Daddy. Asa man na kong Daddy? Uy, dugay man kay ni Ari. Oy. Asa man akong Daddy ani. Oy, kapoy na mamang nako. Asa man? Kalihok aning bataang. Kanta na si ate oh. Ayan na. Hello, sir. Sir, pwede mga yun. Pwede mo kasi isa. Ko ano lang, sir? 3,300 lang, sir. Kay Dodong, si Dodong sa tindahan. Sarado na mo? Ay, sarado na ka? Ay, sarado na. Deka, sorry. Sige, sige, sige. Oh, abi na kung kabili pa ka. Eh, sundo talaga kung Dodong ba? Sige, sige. Okay, sige po, sige po. Wala kang Bata na Davao, dito, sir. Jen. Wala ko sa Davao. Bigos. Anya, kuhanin ka doon dire. Sige na lang. Ako na lang istorya sa ila, ha? Ako na lang istorya ila, Dodong. Sige lang, sir. Okay lang. Nakapal Gcash, diba? Ano mo sa radio? Ha? Natin ang Sprite sa lalo mo. Hello. Daw sila, Dodong. Ay, pa-Gcash na lang ako, Dong. Pa-Gcash na ako, Dong. Eh? Ano ang sweldo? Tubig.
Kuha tag tubig. Ang sa driver. Kuha tag tubig. Kuha tag tubig gabi. Ay, i-text ragod sa kuha pila. Sige. Magto na pa sa ano. Gusto naman na to. Tawag mo sila kay Kailgod. Sige. Nabon lang ka sir. Ah, Nabon. Magkanga wala dyan. Magkanga na. Nabon mo lang. Sakitan. Hindi ka makita sa video. anyway. Kasi kayo yun. Kinuton. Eh? Pwede bang kadili ipa? Dili, pang-picture lang. Tira mo na. Kao na di mo ko nag-video. Customer ba sige ko pa-video pa ka para makuan. Gawas nga daghang masayod. Dagan man ka subscriber sir no, million po. Uy, grabe ba Abi niyo? lang diyo 2.85k man lagi. Okay, 1,000. Pila? Ito silig sa 1,000K. 2,085 na may point. Uy, Di man tama. 850. Dili ay. Dili ay. 2.8. 2.8 lang yun. 2.8 ba 2.8? 2.8. 2.8K. Dili dila siya ano kama Kung dili utang. into siya, sus, unsaon na lang mamugmo na kung subscriber. Kabuang tagsilot anong million ka subscriber. Kaya mo na yun. May Greg, ako ba yung nagsunod? Betang imong Ma'am, iskilado ay dili skill kay ma-franchise dili ba ya. Ah, may nga po. Ikaw ra gid isa. Oh, naa. Abi na ko Man. okay. Pilot mo? So, Napay igihilot niya, napay sunod mo. sige lang, 1,000. Kay okay gets na ako. So, nasa kabalik? Size guro. Lipa. Ha? Napay isa niya, napay duhaanin, napay isa, patay na. Ay, kuhaan na naman ito. Ugma lang siguro ka, boss. Dali, kuha yung number. Oo, tawagay na lang mo. Kung mo bakante, tawagan. Ano na lang? Ugma kay. Tawagan na lang ka boss kung mo. Relax man. Kumuluag. Magid pwede maligo. Yan eh. Okay, bago ay linggo ay lumis sa bawod. Kung taon lang sa kuway ligo ko. Lain na tanaw ay ligo. Hello, sir. Naa, sir, naa. Sabi itong ballpen pa. I-text lang ako, sir. I-text ako. Sige. Yes, sir. Yes, sir. Ayos. Opo. Ayaw ba? Yes, sir. Kung ano sa bata, biyo, hindi sa Hindi siya kadali siya. Ah. Hindi siya kadali. Okay. Pwede ba? Ano? Ito full time na kay mother. Go go mama. Happy birthday, kuya. Happy birthday, kuya. Saan naman mo mga classmate? Tulong ba? 30 daw kubok mo. Tawagan lang kung mo. Di mo sipot. 09. Gabito musik ko tong alas 6 hangtod alas 7. Ikaw puli. Pag wala ka na tawag, boss. Ambot pa sa bot. Wala ka. Wala dyan bakante. Ipalit na ninyo daan. Biskwit. 0951 ma'am. Smart ne? Kaon ko. 51 Daan. 27 27 05 05 683. 683 2, 4, 6, 8, 7. Sila. Tawagan na sa kanya. Sige si ma'am. Sige, salamat. Ay, pasensya lang dyan kay boss. Kayo. Sige. Saan man nga ako na may isa. Sige sila. Ah, Kasi
Bakante na day ka. Oh, bakante niya. Ampo lang itang bakante. Basig ampuon po nimo di mo sipot. Ha? Ay pag bagampo di mo sipot. Sipot ang kay akong bakante manggod nga kuan di mo duty Oh. ang Domingo ra. Na tay ko timing gini sa padlo ko pa ilot di ka Domingo di maligo. Da, magaan ko biskwit. Sige lang boss, abot lang ko. Sige boss. Ay. Ay. Asa biskuit din? Nade biskuit dia. Nade biskuit Tulo. dia ba? Oh, pagkuha. Lugar pa rin magmay. Ang mga apo na ni. Ang mga apo na Siya gipabantay. Kung ipabantay, ahakra. Siya Ano gipabantay. nga, nagkanta mo sila dito. Boss, mayong hapon. Tanawon na ganyan si... O, schedule mo ka? Kung bakante ni Sir Roda, sunod ko. Itay lumilom na day ka, ha? Bis lang nga galango nga kung ano eh. Oh, kaya pa isa, oh. Nya, dapat tong alas 6 na city. Ana man eh. Oh. Eh, itaw kayo ni Davao to. Lagi. Pag di mo sipot ang kuwana mo. Kung buntag kung sa oras. O kana. Klaro yun ang bakante. Alas 10. Last 10. 9:30. Ha? 9:30. 9:30. Okay na. Oh, okay ra. Kana. Maligo ko daan kay mo dito sa bukid. Oh, Okay, mana sigurado naman, yun Bebe. No. Ikaw, na naman me. Kanang alas 8 na mo, karon mo na. Ya, di naman kaya. Umala lang ka. Kung man lang sa buntag. O, ikaw. Murag Kana, sigurado yun ang boss. Kay karon mo na. ako yung una. 09. Kadua ka. Kadua ko. 09. 10 0910 887 887 44 44 85 85. Jeffrey, imong customer. Nagdalag malong ugma. Oh, Malong. Sir. Ah. Belated happy birthday day, sir. Sir. Happy birthday. Dre, nagpahilot ko kay lain ng akong ban. Kaning kasipon ko. Ayan, init kayo ba dyan? Ikon o ka ng, isulod o ka ng bugnaw. Bugnaw. Supaw. Subaw ba? Subaw. Supaw ng anak. Wala mo Di, islang nari mo sa ka na ba? kahilot. Ano man? Ano man? Ah. Alilakaw na, Ron? Kilo ko kaubon to. Kilo-kilo na po dito siya. Wala lang siya. Wala lang siya. Asa pa siya? Dre sa... Ano lang yun. Loaded yun ba yan? Uy, Bakante gahapon. Kung kahapon dyan ko, nasigira dyan may lakaw-lakaw. Wala ginagawa. Diyan, nanawag. Diyan, isipot. Sige, mag-lechon mo. Bas, di man ko, gagahapon po, mangaon sa taglitso bago pahilot. Ah. Kapor lang ang busog na. Busog naman, ugma na rin. Wala yung nag-abot sa doon. Loaded. Naugma na lang bang schedule. Pero kasi gara nang kusog yung si Madre Sabado Domingo. Dili ma... Napagkusog-kusog yun. Wala na bisag lunis pa. Naayo pa sa Puno loaded. yun. Puno yun siya. Wala adlaw. Kahit po, magbakante mi sa Kung adlaw. bakante, tulog. Kasunod adlaw, ana, agoy. Para sa araw. Bawi ko na. Bawi. May kaya naka-timing good may ba nga na di ba kasi kaya abot na rin yung balibaran. Kung mag-abot yung dire, Kapag ka nanawag, mabaw, di kagbuhat. Unya na yung gabi. Ah, Mahilot ka kay... Kaya kay tayo, malas dos. Mutin mo. Salaman na, ihilot ako isa din. Mablang ko man, namin yung abot ay hilot. Sana, Je? may kaya nakabantay po siya dahil nga basta na. Kaya po sige kung ganag cellphone lagi. Ay, transaksyon. Siya na ulo dali apply ko mag sure ba mo na ba dahil wala kay bari raw tanag yung siguro applyan na ni siya o mo na. Ay. Playa, okay na. Kanto na. Oh. Ya, ano to? Ah, Kung mana lang sir, kay. Oh. Relax lang sa naron. Lagi kay ya, kuan akong sipon ba? Sabad akong ulo. Init kayo, ni kalitog sulod ng bugnaw.
Subhan. Suban o. Direk. Sige, sir. Si Sir. Ano na ladag, ikaw ang cellphone mo da. Napagani ito si Sajid. Ba't yung nalista Sajid? Wala na subject. Iwala na lang yan. Luod to. Asa namang luod ng tawag? Ako yung luuran niya. Balik yung sa kuha. Kung asa dyan mo yun yung lawas, babalik yun. Balik mga ito sa unang wag ito. Yung puti punua ba? Yung sa unang ito. Ganito. Yan, lako man. Ibalik yun siya. Nadugay. Nadugay, nibalik. Doon ako daw, hapit ako mamatay. Hapit na mamatay. Yan, diri pa ito kanan siguro. Hapit Sabi, na. ikaw ba? Dili pa nagkabalisgrasya si Bakit? Ako may nagbasangin lang nung di na ito madawat. Isa ito ginawa ba? Oo, kabuhay ba niya? Ako nung masadaan na nero, mamatay karon diyan niya. Kung karon ba kanan, he? Nakakabit na mamatay. Kuya, o kaya pa. Pwede rin balibaran. Cancel. Gani. Cancel lang, cancel. Kaya nailang Mara na nagyapo nagsakit imong ipon dagang kag dentista. Nya pabalikon ka kay hubag pa pagwala na sa hubag kay kitambala na kanina mo ka ulo nagpaibot. Ayan, tuwa mo sakit. Takutan nyo na kanon, no? Wala ka na ha. Isip ko yun. Guys, ha, sabol panungot. Itik-tik ka nito. Nagana ni mo. Sugat ka nito. Muna kabuhi. Nga pag naman dagandagan, malay panungot. Kung sa TV, pakabag. Pag unong, humanog dagandagan na ng panungot, unong na ganina, sakit na kay tiyan. Agay! Sige kong tiyan. Unong na si dagan. Ha? Utot ka. Oh, yan. Sige, japan ng utot, sakit japan. Wala na. Humanan naman sa dagan tanan. Tinae, dagan-dagan. Ayun na. Mo na sige gusto niya papislit sa pa mahadlok kung makasala. Ala! Labay na yung cellphone mo da. Nana, Kuya Bidji, oh. Kuya Bidji! Say, oh! Ayaw! Kausap na lang wala, Kuya, oh. Lakul. Lakul, ayaw, kul. Ayaw, kul. Ayaw, imamang ilabay. Suko, dada. Ano mo ba? Ininit ano ba? Ano siya? Asa? Ato na yung ablihan. Ang tawag na ng ablihan. Ano ba? May plaster. Ablihan na siya. Nagbantay mo ni ko ano. Maglaga sa guys. Lagaan ni sa guys. Dapat ano nga kay duwaman mo. Layo pa kayong dabaw maglaga. Ganyan siya. Kalihog din mo, ay! Neng! Bantay bata. Isa ka ice, tangkas. Ayaw, lagi ng cellphone. Ibihan mo ito kaldero. Isa ka ice, Dili na kaunon. isa ka ice sa buwan, isa sa paso. Ito ka lang, nakalik na mo bro. Dili kaunon. Pasok ka na init na, bibi. Sindihan. Makamag. Hindi naman ka lang, hindi ka mapasok. Ang pasok ko, nakasarap pasok ko. Ha? Ano na siya, ha? Kay batang kulit. Ang bal nga, hindi na kinanglag. Iyan na siya. Yo, bata nga kulit na. Pagkaman aron, Pasukan. tulong oras na siya. Paso. 5:30. Init. Manapod. Init. Katulo siguro. Kaya na siya karon. Ayun, lagi kauna. Yung ugma, katulog yapon pero bago mamahaw, pagkuban mo ito magkumayapon. Waagyo na siya, pero man lang. Tagduha dyan na siya kama. Isa ka ice. Ang ugma, isa ka ice. Isa ka ice, tapos ang sa basong puti. Ang pagkabukal, butang sa... Kasi butang. Sa termos. Ito, mag. Sa maglag. Ito, mag. Bukal. Manawag lang mo, lipog mo. Isa ka ice, tapos ang buti sa basong puti. Pagkabukal, butang sa... Ito isang bata, bigay na. Butang sa 2 kamag.
Pagkabukal, daw po. Hindi tayo. lemon, Taon kang biskwit na. Kumamahaw bago manito bago manito. Kung may na sobrang tubig, iyabog buhat yung bago. Karon nga gabi eh. Kanilang, isa lang. Di karon, sugod yun, di karon. Iyo. Sugod yun naman, masugod ako, pula oras. Hindi, anak-anak. Di, ni tao ba? Kumahan, pag kumahan mo sa tulo, wala na. Kumahan po sa tulo, bago mamahaw, bago manito. Anak na nasipol, ha? Imo na siya daily routine pa. Yun, karon lang magbumak. Karon na. Anak na sa Pero kung ganahan pa dyan kang mamurog, Paminaw nga okay mo okay gyud siya. ganahan pa ka pwede ni mo, ikatulog. Igma. O gyapon, tama na. Ayun na, usbi, ha? Labing taas na yun ang tulog. Ito. Karon, ugma, kung sunod ugma. Kung dapat, ayaw naman eh. Kinalan, mukaon ka sa isang konsumas. Naman yung sagot magpunang trabaho. Gutom na, no? Yan na lang kaon. Hello. Mag-init ng tubig. Yung sana eh. Dili Init ng tubig. sir. Ikaw lang sa bantay, ma'am, para makanaga. Sa mo. Ikaw lang sa mo. Eh, siya may master ng init-init sa kwan. Tara. Kasi, ito naman mo. Gusto ko yun na. Dili na. Dili ako kabuyo na niya. Kasi, ato kan ayokon, no? Dire, ano mo kaboy na, dire. Ayaw yun na pabuta, dire. Ay, pag maabot na nito, dire. Akin yun nagkakulaps. Padra. Sa Games, nata games. Kaya kuyaw na kayo. Nami Kingsboy. Ay, dali. Ato sa Kuya Bidget, tara. Ikaw na lang, ma'am. Ko na lang. Ano na lang, ma'am. Ako na eh. Ay, hatag sana ko ng Bidget dito. Bala. Ang kuyaw nga kabuhi sa kutuloy, kuto-kuto mo na lang. Mabita ka na ako na ito, inaon ko. Muna iya ha. Kasi pag abot na, wala na. Ang muna, mamuling, matulang tayo mo bro. Dito na ka, magbatok magkitao, Irritable. kasi mablangko ka. Kaya sa ikausapan sa mga bati. Anxiety ba na mga ba? Anxiety. In English, Wala wala naman na dito na dito sa Bisaya. Puro manlok pa. Kung natin kung hadlok, yung ban, Oo, sa oo. So, dito lang kit, kinulot ni tao ba, sige balik-balik ka dito. Kung daganang, Ano mo gawin na? Pero karang pan lang akong batiyon. Pero manlok. ano na, lain sa pipto. Manlok mo gawa sana. Iban, ako, lang akong gabiin, iban magtapon ng bato, iban nananaon ng kuko. Hindi ka ginalingon ni mo na tarap ti. Ano si mablangko yung utok. Ano dito ito ba? Galimit. Ang lasura naman makalimot na kasi ako. Ichak. Mo na ba? Ganap juga nagtiniin niya. Magkakap dito sa pum, ha? Pag chinilas na nag-chinilas mamay, oh. Kani puti, oh. Magkakap dito sa pum, magkakap tiil. Hindi ka makakagawa. Itong mga, itong wala mo na nainaan eh. Eh, tugay mo matulog. Dahil ito na eh, panos kaot na biit. Magkano ng kaot. Saya ko, sa lusok, punta ko. Wala din sa kapuhin. Wala na sa tayo ng kaon. Yung nabi lang niya, iyanap
naggutom. Okay na inana. Dapat kita mukhaon, kay kiuna na to, kung sabay kiuna na to. Pero inana, pag hindi naman ako kuhan. Sa'yo. Wala mo na pag pumino. Magkuha ng kaon. Karon ha. Karon ako ma di sa trabaho. Pila guys. Wala pa sila? Ano ba? Anong bangko?
Liguman ha, panghugas mong plato ha. Nya, ang kanang mga bangko, ibalik na po na dire. Ha? Ah, Ewan na, ni sexy na yung tama na rin balik. okay na boss, kumain na ka. Jesus name, ayun na. We just checking pants jug. Thank you for watching guys. Bye bye.